Say hi to my vlog, Jai. Hi! Nimrod. Justin. Bieber. Manood to. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is maligo may dagat. Ligo may dagat, gidala kong butong. Dali niya ako sinaka, pero ako gidala ko right para ambag pa. So, super pam Nimrod na siya ako kanagauna Nimrod. Joseph, and the rest, mas unahan, nagpabakuna si Jaira. Right. Super pam, muna siya ang dagat, ang lawian, oh. Naod, ya, oh. O ganing dagata road asa gan inidapit nga lugar? Kabalo mo asa nga lugar atan eh? Pakars? Asa ni nga lugar? Limayag Manhuyod sa ko plagya po ni sa Manhuyod. Limayag Beach. So kinahin na mi. Alright. Medyo init akong buna. Yes, kaning dat super fam sa dagat. Okay, lalom gud siya. Nindot kay ang dagat super fam kay lalom. Super fam mo ni siya mo makauban kana si Inday Justin. Shout out sa akong vlog. Yung mga grupo. Also din yung pabakunahay ron. Hinay-hinay daw mo na siya ang Cebu. Super fam mo na siya Cebu. Di ko katudlo kaya na ako'y dala. So maagagi siya po melang ipit-ipit po ba? Oops. Alright. Muna siya among grupo. Among grupo nga pinanguluhan ni Packers. Ni Packers, ni Ridome, ni Jaira. Say hi to my vlog, Jai. Hi! Nimrod. Justin. Bieber. Manood to. Manood to. Ay, wala pa kasi marag kuya, muna siya hulog. So, padayon lang mig. Super pam kay maligot na meron. Pay pag-abot na magipaningot pag yun me. Alright. Pam naabot na yun, may gahukas na ko. Hukas na mo kaya. Ready to langoy na ko niya kay hapon na gud, launa na niya. Alas 12 man may nanggikan. So, kirga po na siya. Pag-ars, live na. Live na. Live na kay. Kani, super pam na palibot na mo. And the rest, raga templa sila og kuan. Templa sila og Diyos. Bye-bye. Maligo na ako, super fam. Medyo init na. And bye-bye.